Anyang laki din! Nagparan aya ti panawin. Ayan na di electric fan mo. Yakto pa'y ag electric fan. Tanagngina ti kuryente. Si kantulaki din. Isungarod ngay mayak dito'y boarding mo, umayak mat maki-electric fan. Nakaduling di kabarbaro nga electric fan ko. Ne, usaram Gimatang kapay mat nga rod no di mo usaram. Ano samtag paypay? Na, si kapay mat nga agsusweldo ti saan na makabaya di ti kuryente. Awan may bibiyaga mapamilyam. Ay namanong di nakdisturbuan tamadama ak ngagdadait. Ne, anyaya day tadadaitam. Jay samad da na daster mo. Gumatang ka na iti baro. Puro dinaitaun. Awan bibiyang mo. Ay, mabisinak paigad din. Anya ti sidaan ngayon lutaw. Ngay, papanam. Ay kaya kusina, inakagkalong. Ay, awan makalung mo dita. Ne, naka-off mat gayam to'y ref mo, Brenda. Awan matlat maikarga. Makapakatawa ka man, at the electric fan kan ref mo. Di mo mat kayat nga usarain. Hay, rumarak man laangin ta mapanak agpariir di tarwar. Nasaysaya at pay no agawid kan. Umanay nga taday ito'y kwartak nga igatang ko iti arak. Aya. Dayta ti pagalistuam, nubisyo at da kwartam. Isukat akanayon na kangaungtan ni nanang. Inak man laangin. Nakangagak lang arudan iti sermon na jabalay. Nayunang paymat. Ha? Inakaw. Siya pa'y mo dati ubo na alakwan mila. Itayak pa'y lang nga nakapila. Aguray kayo kaday. Malakwan kayo amin. Nay. Apay. Anya aya ti aribong bunga nyo ditoy. Ay, daytoy lako ni Mila ahalo-halaw. Nagatidugan ti pila? Iso nga roda makipila ka maut. Apay nga da ka dito sangwanan. Katitayak pa'y ditoy. Ay di na magkulaang mat No anya ti aribong bunga nyo ditoy. Ala, ijay kalikaw. Siyak pa'y matabak-bakatan ti unaam. Ay Mila, gumatangak man may. Taramanak daytoy pilpilaan da alakom ahalo-halaw. Unmanaw, aguray ka lang. Naibusanak sa maternity ingredients. Ay na, saan ka madanagan na? Tadupay dayto yung saganak nga ingredients dito. Ay, mabayag sapay mo. Sapay nagpudot. Ho? Jaksan mauray? Nay, Brenda, nalabsan kay tay ngagdadait. Aging gaita, agdadait ka pa'y lang. Taktakupak dayto'y duster ko, nana. Di ka pa'y lagumatang iti baraw. Ay, babalin ka diya dito'y kulang na kanan dayto'y ginatang ko nga halo-halaw. Ay, kutwon, anana, adamot pagtugawam dito'y. Ay, wun man tanay, matuntunaw mutan jay hilo na. Ay, adagaya maglaklako iti halo-halo itan. Wun, ni Mila. Ay na, nagadutagatang sika. Nagatidug ti pila. Pinanawak nga ron ni Manong mo Mario. Makipilpila man. Nay, syaklaangan ti itimplaam. Ay na, nagsakitan to'y bukot ko ang nagtimtimpla. Kasano? Kat no nagadumat nga min tilinakwam?
Ag sakit pati tenged kong. No kayat mo, tulungan kan nga agkuskus iti yelo. Sige man nga rod manong. Talaga na banuga kaon. At a discount ko ah. Wala, si kapay man. Aw. Daitakat ti kayat ko kan Camila. Guwapo ka mo nga main. Nagmayate na denggan. Yay! Talaga na mas na ito'y lako ni Mila halo-halo ah. Awan makunak. Ay na, jak mabalinti mangan itikas na. Ngamin, kalkalpas ti panateng ko, ang mga nagsublay. Ay, sumalagayam nga do tinakapila gumatang, tatalaga na masika. Nasaya at mat no adda negosyo ni Mila, tapno saan nga utang. Ay, di mo ko naan nga damot utang na ka. Ay, narigat latag sa uke na. 5,000 ti utang na kanyak. Naging gaita, di na pa'y binayadan. Manungay ti utang na ka. 1,500. Ay, imbaga, ta 1,500 lang. Agdwa bulanin asaan ang nagbayad. Ay, mapan ko man gayam singiran. Kuna na matitay, nga gurur daw iti pagbayad na kanyak. Nasken ajay utang na pa'y kanyak ti urnungan na. Manulang mat nga iti utang na ka. Ay, mapan ko kasarita. Nasken nga unaan na abayadan jay utang na kanyak. Agamamaom, talaga na imasika. Dahito lako na ahalo-halo. Ado, tigatas na. Ado pa'y lang agpay so tipila iti paglaklakwan ni Mila. Nay, apay, papanam. Di ta pwesto ni Mila. Ah, apay, inkamat-ramanan jay lako na ahalo-halo? Ay saan? Nambarak kumangay. Ah, ay naima si kajala ko na. Mapan ko singirin di utang na. Oh, di ka lamasyan mo. Apay kumaama siya nak, kat nagbayagan jay utang na kanya. Oh, isugat nga awan ti mayat ang mga sawakin ka, ta nakasungsungit ka. Nagsao jay lakay abaro. Nay, kasla. Anya kasla? Agsakit day tachan mun anangan iti halo-halo ni Mila. Iso nga ap-aprusam day tachan mo. Ha? Day taka ngamin, tilakan kanam. Ay saan ang nasakit ti tiyan ko? Dayto'y gayang pusok ti mariknak. Ah. Ha? Maatake kan? Ha? Kasi si Damon ay ititaba. Sa bali mo ti panagpitiknan, nay. Ha? Na, ibagam ano itaray ka ni Diya ospital, manong? Ospital nga ibagbagamay. Ijay emergency, ti pangipanagkan ka. Ah, ay saan? Agayatak sa matay. Anya? Wun, agayatak kin ni Mila. Mila, nalpas kan anaglako. Ayun, Brenda, apay. Napigsadyay lang ko ma. Kas makita ma, ado pa'y ti orders ko ah. Nukas na, adan pagbayad mo ijay utang mo kanyak awan 5. Ay, ada utang ko ayakan ka. Day takot ti madikan ka. Nalipata mo jay utang mo kanyak. Kunak, ano na bayada kaon? Ay, anya kalaki di mo tan Mila. Namin anon asiningir ka. Ita, nalipata mon? Ay, kunak, ano na bayada kaon? Agbayad kan, makaungetak atalagan nukastaka ka na yon. Ipabarangay kan atalaga. Ipapulis pa yun, ano day tati pakaragsakam? Nagtangsit kan? Ay,
Ni Manong mo nga ayan na. Na, apay adamagam. Ay no, nagimas ka no jila ko kahalo-halo ko na nasika. Sarampiting, diretsaan ka na, Mila. Saan ka akayap nga agbalin nga ipag ko? Di ka man. Amumat nga hindi pa'y elementary aging gat high school tayo. Katkras ko ni Manong mo. Nana, adaman la damagakan ka. Ay, yaday ka, Brenda. Ngamin naraman namon jela ko ni Mila ahalo-halo. Ay, nay, mas ko na matkan ka. Ay, nanana, saan mo man nga ulit-ulitan dayta. Takagurak adenggan. Damagak laeng no anya tinariknam. Kalpasan anangan ka iti halo-halo na. Nariknak. Awan mo. Normalak matlata. Apay anadamag mo dayta. Pampanunutek nga rod nana, anagayuman samutan ni Manong ko. Nagayuma ko nam. Ginayuma day dya Amila. Ay, jak ipalubos ang maadaan da iti relasyon. Adamot lang kasar dito'y lugar tayo nukasta. Ay, siyos! Layos ati gadunukwa! Mila, kumusta kan? Ay, ada ka magayam dito, Maria. Ay itayak pailaang aditoy. Ming-ming-mingan ka itay pailaang. Pumimpintas ka ngamin kahit. Nakuha na kami man, pay. Sakpay ang makinaram ka. Ay, windayam. Aglakla ko akgayam. Ay, tulungan ka na. Ay, man, Mario. Dito itipila. Isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Ay, darasin nyo kiti. Dali nagpudot. Hey, order ko alima. Brudo, ay, unang mabit lang. Sige, talakwan kayo. Ay, no. Imakmutan day taig-ig ka, Ma'am Mario. Ayun kayam. Kunak no pagkuskus iti yelo. Ay, kitaom ni ading mo abrinda igay, Bye-bye aman dita. Ay, sus, nakabanikas nutin igay. Makaungungot samot kadata. Ay kat ipakita takid di aswit ta. Ay, ad-adan nga agungot na. Bayam nga agungot. Kaya't mo, agbeso-beso ta. Pagdinig ka tin tatiping-ping ta? Itikas ta ka makita na. Mabainday ta, ay kat sigurado apumanaw. Sika talaga, tila pampanunutam. Ay kat sige ang arod. Agbeso-beso ta. Ay, Brenda, papanam. Imalaldawan na magmagnaka. Ay na, agbirbiro kak iti pangibagaak iti nadiskubrek na na. Ay, siya kun ati pangibagam iti dayta nadiskubrem. Ang sakbay nga istorya dayta. Mapanak man payagurder iti halo-halo ni Mila. Tanay, ay nanana, dayta ti saan mong aramiden. Tapayasan. Jay lako na, binalitungag jay kamuti na. Ay, katuan, rinamanak. Permi ti pait na, nagngisit pa'y, naggrabe jay balitungag na. Ay, saan mo titi panagkunak? Binalitungag ko na ng arudan. Apay ngagungat ka kastangay. Kayat mo ti masabidungan. Kaya't kung aron ti mapan gumatang, ay pir-pir jamat tila ko ni Mila.
Ipilit yun tumang aming katikayat yo. Ay, mapanakagurdar. Si ka Brenda, ti binalitong ti panunot na. Tilay bagbagam. Oh, kitain nyo man deta. Uray da kayo, nagayumanan. Anyati mo ko na iti halo-halo at inimplak na na. Ay, mayat Mario. Nalaing kan nga timpla. Una, ta sinuruan nak ni Labs ko. Aha, anya Labs. Sikamat. Labs? Aglabs kayon? Ah, Isuwa, labs mo't ni awag na kanya kun nana. pudnumot ah. Nana. Mabalin ka kadi nga agbalin amay sa kadagiti ninang me. Anya aninang nga ibagbagam. Agkasar kayon. Unin anana. Isuntumot lang ti pagturungan na. Saan ka pa'y mat nag-propose kanya ka? Ay kat agproposak itan ah. Kaya't mo ka de, nga agparin tumangak dito isang wanam. Ay, sige Malahat siya kundi saksiyo. Ay, kasanungay. Awan pa'y mo't singsing nga itid ko. Ay, sos, maudin day ta sing-sing. Alan, tanday, maibibos kun day to'y halo-halo. Brenda! Oh, Brenda! Adda ka! Apay ka din, Nana. Ada istoryakan ka. Amaw, nagpropose ni Manong mo Mario kin ni Mila. Agkasardan, sa kanuti may sa ninang. Day tati kagura ka mapasamak. Day, agsangsangit kan samutan. Makasangsangit akpay lang, Nana. Tapay ko magagsangit ka. Katagpadadamot na barukan balasan. Bak, dapay kit din adwa. Amumot akaapak da Jamila, Nana. Anda pa'y utang na adi na pa'y binaybayadan. Ay, mamati aksa ni jay inistoryam. Nga dagayo ma jay halo-halo ni Mila. Ay, sana mabalin nga ipang ko da Jamila. Ay, nga ron nga iti maramidam. No iso ti kayat na. Ay, adamaw mapagpadaitak iti bestida pang ninang. Brenda. Saan? Diyak kayat nga agasawa da. Sana mabalin, Nana. Ay, ang yalaki din ay agkar na ka man dita, Brenda. Labs, nakadumog mat ni ading mo. Mabainak samat nga umasidang. Asit gamkit din. Iba ka mga kalaysatan. Nungay nga tadwata amang ibagang. Wun, saan ka madanagan? Ala, ta sumurutakan ka. Sige nga, Rod. Brenda? Agkasar ka men. Anya, kaya't mo ka diti agbalin nga abay? Wano, abay latan dita kusina. Tila ibagbagam mo. Ay, Ay na, Labs. Saan nga min aday taabay iti kusina at ibagbagam mo? Kita nakaungutan. anya nga iti kayat mo? Abay Oh, sige. Sikat ikang runaan nga abay me. Nungay nga tapagbalinin talatan a maid of honor. Ay may mayat manen. Mas bagay ko Nangag mo, mayatan Labs. Ala, agkalay sa tangarudan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John F.
isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anyalaki din! Oh, apay akas sa tilang managawid lakay. Ay, makapasinay bakay. Naabak kay ti sugal, kasta ka di? Bakay, naabak ti 15,000 nga inutang ko ni paring Markaw. Anya? Ay, una yan. Kasano nga rod itan? Itangan pa naabak ka, kat kanahin ka mat amang abak. Day tangarod bakay. Sapay ingkariking ko na abayada mo ilangin to no may alawas. Unay mo na malas ka. Nakimusta 15,000 yo. Sapay na iranda na nga awan ti iso amin dito balay. Awan bagas tayon, awan pa'y kat gasolon. Bakit? Wan gayam, imay ni Uncle Berto itay. Nakunana, nga impan ka no daman ng luring ni tatang iji ospital. Imataki ka naman ang ti high blood na. Anya? Ayun na yan. Agigid dandamot tinyo. Awal lang aron makukwartan. Una yan. Anya ngay nga rod, kasta talaga. Ingkakat mangan ta intay hospital indon madamdama. Ore awan maitulong mo. Ingkalat ta tapno awan maibagbagada. Naglalaw kan Tomas. Ha? Anyat kaya mo asawin ng kal? Tawanan di Amayo. Anya? Saan na isang bot dito yung ospital. Ijay pa na ang dala ni Tay. Kat awan puot nan. Una yun tikas tay. Una lagi din masangbok ko pa'y. Saan magaya mo nyo? Ay, tara. Na kami, di makaambo dito eh. Agawit ka kayo din. Agsagana kayo. Mayawin mo't nangin ton malam, ti kapsat ko. Sige, angkal. Umuna nga ro na dyan balay da tatag. Isagana, midag itinaskan na may sagana. Ala, pagrubwak kanta mapanta ni Jayan da nanang. Bakay, Ha? hindi tumulong ijay. Sigurado nga do ti maramay. Anyat kahit mo asawan. Awanan ni tatang. Bakay, Anya? saan na na isang buti di ospital. Sigon ka niyang Calberto, at dadapay lang ijay dalang ka, awang kanon ti ponan. Una yan ti kastoy. Pan nakairanda na naman. Nyangay nga ro. Iso siguro na ti patingga ti biyag na. Sa bagay mo't kiti Mala, mabitla ang tagsukatak. Mapanta, ijayan dananang. Pare Tomas, wakalawas pa ilaang tinapalabas, manipod na ipunpun ti Amayo. Amo ka nakababay ti agsingir, masapo kong gamin ti kwarta nga inutang mo. Ha? Agbayad ngamin ti anak ko, ti tuition fee na. Ket awan mo't maitad ko. Namnamag ti 15,000 abinulod mo. Ay, pasensya ka ko man, pari Markaw. Awan na talaga, kwartak ita. Kasano nga ito pare? Nimbag kumaa. No inusar mo ti kwarta, nga inutang mo iti nasaya at abanag. Ingam saan mo't? Tanadamag ko nga inpaabang umat lang iti sugal. Pare. Pangasim pare, itis kitaram ti inutang mo kanya. Masapol ko talaga. Ingkarim abayadam adagos, iso pinautangan ka. Ingam gapo iti panakatay ni tatangyo. Iso nga inuray ko anay ponpon. Ala pare, di ka madanagan tagdiskitara. Mapanak ka ni Uncle Berto into madamdama. Adaking kuha natin na ornong nga buloy ni tatang kahit. Umutangak pa ilaan, paray. Sana bali, Uncle. Saan ko maako na alibre? Ti kwarta nga laik. Sukata mo lang, Uncle. Amo mga buloy da ita. Apay, mano ayat ti masapul mo. Kan pangusaram iti 20,000 abulbuludam. At ako mapangibayada, Uncle. Ala, itad ko inton bigat, ti 20,000 abulbuludam. Engam ni hay,
Ano pa iti utang tayo? Asan anabayadan iti panakatay na di tatang yu? Huwag ka di, Angkal. Bayada mo ang Angkal. Kinapundo na. Siya ko mga anak, ti kapsat ko, ti pangitalkan ti amin na kwarta na ornong iti panakatay ni tatang yu. Isuna laang. Ta, saan kamot ngamin ang matalag? Anya laki din. Angkal, Mike. Katwan man, no saan kumanay ta kinamanugal mo? Ha? Sika kumanti, mangigam iti kwarta na ornong. Ngam kas itinakunak. Ay, saan ka matalag? Sapay, ano pa iti utang asana na bayadan? Kunak manan. Alawanan, Angkal. Basta ti bulbulodag a 20 mil ah. Alaag intong bigat. Tamasapol ang tinakautanga. Oh, kasano ngayon, Sarya? Kasano ti inutang mo kanya? Mare, Utang ka di, ti 5,000? Weno, dawat ladan. kwa mare, pasensya ka kuman. Sana balit agbayad ak matla ita alawas. Oh, imbagam da itaa. Tandaan nam, anay bagam nga itaanawas, ti pa nagbayad mo. Wan ka di kumare. Nga mabitlaan. Kasano ka kami na makabayad iti utang mo? Ket kaslasaan kan samat ngamin ngagtrabaho? Anya? Pangalaang may iti pagbayad mo, lubilang daan. Imbaon ko nga minilakay ko nga umutang pa lang iti 20 mil iti abuloy day di tatang, kumare. Hanya? Sana balit abayadan min tumot lang apaman nga adda kwartami. Ay, makitandan ka nga min asariya. Adu man ti agawis iti tangdan. Hingam, no apay nga min asaan ka arumwa na makitangdan. Makitang danak to ka di? Hay, si kakit di mo? Hay, agpadpada kayo matin nga gasawa, amang namnama lang iti sogal. Ay, apo Zaria, eti ka ano man ha? Awa, di bumaknang iti sogal. Hanya laki din. Anya ngay lakay, adda ka din nabulod mo kini Uncle Berto? At napakait. 20 mil tinapulog ka. Iso na lang ta ipakaunay-unay na bayadan tamulan. Amumutin na buloy da ito. Kat isumat, bayadan tamat. Saan kumot nga imbaga libre? Puo na yun? Agbayad ak iti utang ko kani paring Markaw. Ngam tika gudwa pa lang titag ka. Ha? Apay ka gudwa lang? Nyalaki din ay. Aday ta ka man ay. Kaslasaan ka man nga agpampanunutin ako nakaw. Anya? 15 mil tin na utang ko kang kuwana. No bayada ka budi, anya nga ti mabati ka na ta. Anya nga ti pagpunak iti sugal. Oh. Ay, wanan niya. Ala nga raw. Kagudwa pa ilaang ti itad mo kan kwa na. Ngam, kasano no sa lodsodan na, no kaano manan nga itad ti kagudwa? Ay, kay tagkuntumanin ano at danto maabuloy ni nanang. Anya? Kay, way, bayadak ti kagudwa iti abuloy ni tatang. Ti kagudwa, itag kuntaw, no ipantumo ni nanang. Oh. Tomas! Pasensya kang pare ah. 7.5 pa lang, ti maitag ko king kaita. Ha? Le, apay kay 7.5 lang pare. Buo o 15 mil ti inalam iti mutang ka kanya. Amo day ta pare. Iso pa lang amin, ti pakanayan ti kwartak. Anya? Kat sa dino nga tinangalami ti dayta. Naimbag man, tada kwartam ita, nga ure awan matrabaho. Abuli ni tatang paray. Inutang ko pa lang kini Uncle Berto. Iso nga minti nakaigamit amin na kwartaan na ornong idinatay ni tatang. Anya? Kuna nga raw paray. Itag kuntumanin na ti kagudwa. Nodanto mo maornong nga abuloy ni nanang. Oh. Anya? Ay salbag ka, Tomas. Ha? Nagawan matan abain mo. Napigsapay ni Auntie Suling. Kastaki din ti bagbagam. Nyalaki din ay pare. Ang ukulang mo. Mapantay to mo amin dito. Apanag. Unay kan. Si kaman pa'y ti tao. Anapuuta ka kasta. Itaw dawat mo matan nga ipaninanang mo. Tapno adda manan maorno nga abuloy. Tapno adda pangalami ti pagbayad mo iti inututang mo nga insugsugal mo.
Anya laki din ay pare. Mangaw ka man mo. Ay, saan nga ang angaw ti kastabanag, pare? Ha? Agtrabaho kayo ngamin nga gasawa. Tapos na pagbayad nyo, iti utang nyo. Ay, sana kasta, pare. Anya laki din. Ay, tiyawanan ba na Tomas? Kasta gayam ti magbaga na Markaw. Ay, wala na. Diyak ko ba kaya't nga ibaga kada kayo ibaga ko. Tapno, mabagbagaan nyo dahil diya Tomas nga anak niyo. Ay, po na yan. Napigsaak pa lang ang magna. Kan awan ti madiarikrek na. Kasla daw dawat na gayam nga ipankawn. Tapno adamanan abuloy a pagbayad na iti utang na. Ay! Dahil tangarod na. Saan tamat ngamin ngagtrabaho nga gasawa? Tapno da ko mapagbayad dahil iti utang da. Oo na yan dagijay nga agasawa ya. Mala. Bayam, ta ibagakin ni Uncle Dabertaw. Ta iso man ti makisarita kadakwada. Wan man nana. Naimbag na Uncle Berto. Ta medyo agbutang ni paring Tomas. Aywan, tano siyak. Ang mga numahay bladak pa igapo kadakwada. Anya, kasta timbangan ni Tomas, kinibaran ko akong pari na. Wan ka na. Ay, imay nga ron ni Marco dito balay idi kalman. Imay na imbaga. Ay, itiyawan ng bay na Tomas. Pangasim man ta bagbagam da jakan na kam. Ibagam kan ko na manggad. Tapno da ibayad na itutang na. Ay, paimban na dyan lalaki. No, siyak nga inanatiag sa pulo sa saan nakabatyan. Ang mga numahay blanak pay. Ala, bayam, nasakman ti maksarita kay Kwana. Nagalasmat na nga ugkalinan. Ibagam kan ko na amanggad. Tapno da pagbayad na ti utang na sugsugal na kunakmanan. Ewan, inton malamot lang. Mapanak hindi balay na. Ay, hindak ka sarita. Nagawan abay man. Anay. Pengen, Uncle. Dinanog na mulatan, oh. Anay, anya ti basol ko ya, Uncle. Anyat imbagam kini Marco. Kagudwa pa'y lang ti ibayad mo. Tati kagudwa iti utang mo. Bayadan manan no ti inam ti matay. Kat adda manan maunong nga abuloy kasta ka de. Uncle. Panagsasaunay tati tawa sa dot ngag trabaho. Hay, salbag ka kide. Magnamnama ka kide ni ti abuloy salbag ka. Ay, Uncle. Ay, tarantado ka. Manggad ka. Tapno ada pagbayad mo iti inutang mo. Ngay sugsugal mo. Ay, Uncle, oh. Kastaki din ti mapan mo'y bagbaga. Agbayad kan tumanan, no adan tumat maunong abulo ti inam. Ay, tumas! Ay, saan na maulit, Uncle? Ay, rumbang lang. Maminsan pa nga ulit ba, ha? Saan lang, anay, tugam-gam ko. Taglisto ni sa rupa ko na tuman. Ha? Kunak man no bayada mabuo ti 5,000 nga inutang mo sa riya. Kwa. Dayti pala kagudwa kumare. 2,500 pa laang. Ne? Imbagak matking kama sa Apol ko ti kwarta ida. Kwa ngamin. Inutang milaang dayto iti abuloy day di tatang. Di ka mandanagan. Tano ipantumot ni nanang. Kat adan tumot abuloy na. Urayin na yung naktupay kidi at ibayad ko kan ka. Awanan ka iti bait. Ha? Salbag ka? Kastalatan amang namnama ka iti abuloy. Manggad ka ngay nga ta. Sirakit di mat mari. Kaslam idaw dawat ang mapanan ni Auntie Soling. Kat nagpiksapay mat. Kakaisuna lang arud nga awan rik-rik naon na. Mari, saan ka mo tinamangaw? Maangaw ngay bagbagamat. Saan nga ang angaw ti kasda abanag? Anya? Agasam man. Nilakay mo.
Kastamad lang timbaga na kini Marco. E di na pa nagbayad iti utang na. Sa ita, kastamad ti ibagam kanyak. Kat, anya ngay nga rod, Mare. Ay, makapangaryad ka, babae. Manggad kayo nga gazawa. Saan ka mang namnamay ti sugal ka na boloy? Ang lalaki din. Nagmayat kayo apag timugan kunatuman. Da kayo magkayam, Uncle Berto. Hey, saan nakamangkalangkal si Kasarya? Anya? Nalabas ti ugali yung agasawa. Nalabas ti kinasalot yung amin. Iso amang namnama kayo natan iti sugar kinabuloy. Uncle? Akasimati na idanon manan kanya ka. Kunakno nila ang Tomas ti Kasjay tinaibagana kini Marco na kautangan na. Ngamuray si kamot gayam. Isumot ng timbagam kini bakla. Kwa? Ay, salbag kayo nga agasawa. Ayan na ni Tomas na pagtimugan kayo man. Ha? Ayan na. Ha? Uncle Bertaw, da kayo mag-ayam. Ha? Nasaya tanda ka na ha. Umay ka man na pagtimugan kayo nga agasawa. Awanan kayo itibain. Salbag kayo. Kita! Nagsakit mo din, Uncle. Ni Uncle Mike, nagsakimot tayo. Ouch, anay. Daita, tinasaya ka na kayo adwa. Bakit lalakay kayo? Ngam saan pa'y anay simpati panunot nyo? Ha? Mangnamnama kayo sa buloy, ha? Ha? Maminsan pa'y at talaga Tomas Kensarya, ha? Hay, saan na nga pa nagtimog ti maramalan nyo kanyak, ha? Manggit kayo! Hay, saan pa kayo? Ha? Uncle. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Gumatangak man iti bagas. Mano akilaw. May salaang 60. Nagngina mo time. Kag talaga mo't anangin at ti presyo ti bagas ita. Nay, mabitlaang. Tabilangak numano ti kwartak. 20, 40, 60. Aday ta. Ato'y ti bagas. Arak ngay, jay tubay tao. Nangin at ti arak. Adda kwartak. Anya lakit dain. Panagkon ko ng kanyak awan ti kwartak. Kag naglaing kagayam nga agreklamaw. Na, adamot gayam kwartam abuo alimagasaw. Dua atubay tao. 70 ti may sa atubay taw. Amok ka. Nubagas agreklamo ka. Ngam no arak, awan reklamo mapulaws. Asusweldom laang. Di mo kunaan nga awan apulos ginatang mo. Dayta, bagas. Na, daytoy laang ti ginatang mo. 7 tayo amangan andong. 5 dagiti anak mo amangan. Plus sika kensyak. Sapay nagado ti kanam. Daytoy laang ti ginatang mo abagas. Katilugaw mo laangan Na. Anya dayta nakabulsakan ka. Awan. Kitaak no anya dayta. Awan ko naklangarutan day. Dua atubay to. Agasam nga iti presyo dayta 2 abote ti tubay to. Inggatang mula kumaaminin iti bagas. Paray! Hoy, parandaw! Abay paray. Martilyo ka, martilyo kita. Inta pa merienda.
Sa anak ama nagmerienda pare. Umay kakitain. Manulaang madya soft drinks kan tinapay dita kantina. Sa anak pa yung mabisin. Makaamo ka. Agulser ka. Nubaybay am tabisin mo. Nagkapwam. Nagudungak na. Napanak di matang iti bagas mi. Ay na, di ka pa'y lagimbol pa iti sa nga kaban. Pangalaak ngay ko maiti panggulpik na. Apay, manuti bagas ijay palingkay. Ngimi naman kit din Imbes a 60, nagbalinan a 70. Ay, iso kita sa anak kung ngaglaklako iti bagas. Tangumi naman Saan kan ngaglaklako iti bagas, nana? Saanan? Jay laangan mabili iti laklakaw. Anya ngay dagita ang mabili. Arak akan sigarilyo. Iso aya. Wan, uray pa'y nga tangumina da. Awan agreklamo. Gatangan dalata. Kaskin nila kay ko nugumatang iti bagas, may sa kilo laang. Ngam no arak anak angingina, dua tigatangan na. Awan pa'y pulos reklamo na. Ay, pudno takunam. Abay, agawid kan. Nagsapa pa'y lang. Anya na saba. Katno agala sa isan. Nasapa pa'y. Hinta kita ginaw. Awan kwartak. Siyak ti makamo. Ada kwartang baray. Ada, awisan ka ayan o awan. Sigurado ka? Kaya't mo nga ipakitaken ka. Sige man. Ada amat katwalit ka. Makitam da ita. Nay, ada nakaipita sa nga ribo di tawalit mo Ilamlamang ko Narigatin numakita ni bakit kaw. Di ka payag merienda pulos. Ada magayam kwartam. Manumat ngay nga arak ti magatang na daytaw. Nasaya at tanagawid kan. Balayan dito. Ayan ka. Anya ti panagkunam. Ijay ka pa'y lapag-iinuman nyo? Kung nagnoy ka bakiran ti ayan ka. Anya ka bakiran? Katliyon ti kasang sangaw. Pagpungpung tutunak at talaga andong. Ayan jay ginatang mo asidaan. Sidaan? Adayan baga magumatang akiti sidaan. Nabartag ka anagawid. Awan man at inyawid mo asidaan. Naginamatang amin ti kalunggong itan. Naiturad mo ti gimatang iti arak. Ngam di mo man lang naiturad ti gimatang iti sidaan tayo. Mabisin kamin. Nangag mo. Mabisinan dagiti ubing. Ay, pagsidaan ba lang ay di bugong? Unay ka na. Irresponsableng ama. Ay, katapno at daraman na. Bugong kan mantika. Anya lagi din. Mangantahan parehan daw. Itayak pa yung mabisain. Una, mangantan. Andiyan na ita si daw. Dahito laang. Andiyan na ita. Soy. Wen, ano san ti adda? Day talang ti si daw. Anya nga iti pamigsam nga agkiwar iti siminto inton madamdama. Awan nga rod may gatang. Ada may gatang mo iti arak. Awan may gatang mo iti si daw. Anya laki daw. Nanang, balon ko ngay. Awan kwartak ita anak ko. Ingka pa'y la dumawat kinitatang mo. Awan mo't lati itad na. Adda kwarta na. Ingka dumawat kan kwa na. Sige nga rod, nanang. Tatang, ikanak man iti balon ko. Ne, adayam at kwarta. Kunakon kat. Anya nga awan? Awan nga raod. Ikam ni Jenny iti balon na. Awan maitid ka.
Aga pa kayo manan. Gapula ang itibalon ko ije iskwilaan. Igatang kula ang itibagas da ito'y kwartak ditoy. Anya lakit din aya. Nay. 5 pisos? Anya nga'y timagatang na da ito'y tatang. Mano, tintad ni tatang mo, Jenny? Da ito'y laang nanang. 5 pisos laang tintad mo. Ay naawanan timagatang da ita. Nayunam mo't Nay, anya nga'y kumatay inayon ko. Nayunam kunak ni. Di mo urayan ang makaungat ak andong. Maladaw ako ni iskwilaan. Ikanda kon ay itibalon ko. Agsakit mo't di tiyan kon bakit. Dayta ti sakit dagiti mahilig iti arak akaskan ka. Saan nagagang angaw? Talaga na sakit ti tiyan ko. Ay ingkag pa-check up Makapagpa-check up. Di mo kayat ti agpa-check up. Tamas pilyam ti gumatang iti arak ngem dayta salunat mo. Nay, unak manunapan ka nagmerienda. Anda ka mo't gayam dito ilikawd. Idak man, nasakit ti tiyan ko paray. Jesus, delikado na ita. Kasapula mo ti doktor. Saan mo't siguro delikado? Ay, katitipid mo day tani ti kanaw. Arakit di ako nam ti agas na. Ha? Sika talaga. Aginom tayo manan madamdama paray. Ureg sakit ti tiyan mo. Wan, isungarod ti kunak nga agas na. Arak, anya lakit din. Nanang, jay kanan mingay. Mabising kamin. Aguray kayo, ta ikirkirug ko pa'y dayto inapoy anak ko. Anay, ikaw. Ni tatang yo. Anay, ikaw. Apay, agan ano? Itaray na ko ni dya ospital. Matay ako ni ti sakit ti tiyan ko. Aguray ka ata parubuatak pa'y dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Anay ko, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Anay. Day takot ngamin, kaiinom mo iti arak. Itaray na ko na yung hospital. Bakit? No di mo ba'y kaya ti mabalo at di na oras? Apay, asino dyain lugan da iti tricycle. Ni pare andong nana. Napurwan sa mo, jay sakit na. Anya ti sakit na. Jay tiyan na, ti agagalan na. Dayta, kaiinom nan iti arak. Isumuti ko nak dayta ka. Agasam nana, maiturod na ti saan ngag merienda. Kanagsidala ang iti soy. Tapno da may gatang na iti arak. Ay, pudno dayta. Dito'y tupay kantinak. Nagado a reklamo na nugumatang iti bagas a may sakilaw. Nangina kanaw. Agam nugumatang iti arak kay na. Uray la 2 botilya ti gatangan na. Agasam dayta ngay, inyalagi dahin. Ay, sus, delikadon san. Anya delikado na. Addan sa mabalo a kaarubak a di na oras. Anya ay ti ko na ti doktor bagay. Anya kumangay ti ibagana. Gapo iti kaiinom mo iti arak. Iso nga agsaksakit day tatyan mo. Di nakman paglibakan bagay. Sa anak nga agliblibakan ka. Ibagam ngamin ate pod na. Kayat mo, taayabak jay doktor. Taiso ti mangibagakan ka. Ano di mo pa'y sardengan ti aginom iti arak. Ison ti ipatay mo.
pesos. Apay ngay andong, tagpilay-pilay kamot amagmag na. Nasakit pa'y lang amin di tiyan ko, nana. Anyayati ko na ti doktor. Awan matkit de. Ay, swertem pa'y lang aruda. Tasaan anak aruday tasakit mo. Gumatangak man iti bagas, nana. Ay bimaban ti presyo ti bagas. Saan kamot siguro ngagreklamaw? Nasaya at ano kasta. Manon ti may sa kilo, nana. 50 langan. Nay, nasaya at manno kasta. Arak ngay, sagmamano. Apay nga uray mula iyarasas kanyak adinamag, ha? Ay, damdamagag lang. Ay, day tatingin mi na. Pati sigarilyaw, nagdoble ti presyo na. Unay matay. Noan niya pa'y ti kasapulan ti bagi. Iso pa'y mating umina. Ay, reklamador ka talaga. Anya andaw. Anya kalakit din aya ataaw. Dahil tayo bagas sa ginatang ko dita kantina. 5 kilo ti ginatang ko. Talima ka. Nasaya at mo, tabi mabanti presyo. Diyan ngay sidaan. Ano san tayon ate agsida iti asukar ken kapay? Nauma kaming kadagiti kakabsat ko iti kape ken asukar. Nangag mo andong. Ay, Jenny anak ko, nagsapa da kayo a pinagawid Adda ka numat meeting da, ma'am. Ay, tatang. Anya dita nakabulsa dita pantalon mo. Ay, awan. Anya nga agpaiso dayta? Sardinas? Sana sardinas. Arak nanang. Duabuti ti arak. Gimatang kamanen iti arak. Kat imparit lang arudan jay doktor mo ti arak. Aguray ka man. Talaga pagpungpungtutan na ka. Ay, anya ti aramidam. Jenny, iyawat mo day tawalis. Darasam! Nanang, mabit lang. Nagpaiso, napanay nalati walis. Nanang, ati walis. Yag mo anak ko. Ay, di mo ilayat day ta. At ako mo tungak no panguran na kitiwalis. Ay, agtal na ka kuma. Talaga pangpuran ka no di ka pailang balbalew. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.